Radyo'y makita sa akla ay changes. Bararara. Baby, even when the night changes, I don't wanna radyo'y makita. Yo! Oh, bang? Wow. Wow, yeah. Everybody wants to want a razor. Me and you. Wow, screenshot to na. Wow. Even when the night changes and what a innovator. Ay, dako nga balod. Di man jud ko makakuan. Ay. Changes me and you. So dahil nga di ako makatulog, labas na muna tayo. Wala akong ring light na lang dito, so magpo front camera na lang ata tayo para mas clear yung clear. O ayan, ang dilim. Ang dilim. Ayan, naka front cam na tayo. Naka front na tayo. Ito yung parang ano, yung pinaparent. So ayan, tas ito yung ano tawag dito? Swimming pool na hindi pa natatapos. So ang lalim mo. Oh my. Panmatanda lang siguro to. Gano ang lalim. Ala, di naman pala nakikita. Wala kasi akong dalang ring light. So yung pinaparent na yung anong tawag dito? Basta yan. Gabi ngayon and time check, it's 9:33 PM. Puntahan natin yung banana boat. Ito yung banana boat. Oh my, hindi na siya basa. Yun. Kanina yung pagdating namin dito is basa pa siya. Ito basa. Basa pa. Stinglingling. Wala, pagka naanoan pala to ng ilaw. Parang gaganyan. Laka, sige ka. Kita ka sa YouTube do. Parang hindi atak matutulog ngayon. Kasi now, doon sana ako matutulog sa tent, yung color blue. Ayan, pero doon na lang ako sa my kwarto. Hi guys! So time check, it's 6:26 AM. Ayan. Masyadong kita na ako dito. So may ginagawa sila. Ayaw, doon ito. Nakay ko ba na naman? Pagtindog. Pagtindog, taga-tindog siya. So, ang imo. So, ready? Yoshito. Iwan! Wow. Dali natin.
second batch daw. Dili ko eh. Wala. Patoy mo lang jacket yun. Dali na. Wow, yeah. Ayaw na pag second batch. Hala. Oto na? Oto na? Asa ka dapit eh? Asa ka dapit? Second batch man ko. Layo ko. Wow! Oh my God. Oh my God. Basig mo tuwad eh. Ay! Oh my God. Nyandar na. Yun. Mahulog ka nila yung cellphone set. Layom na ba? Ano, kuha na? Waterproof? Dili, pero... Ani ra? Wala na. Pipisi ra? Oh my God. Ito, dili pas-pas vibes. Happy. Bakay ba? Mika, isi mo lang ko dili. Ish. Movies! Oto! Kuya! Ready na do? Yes! Ayos ay paando. Kalayo. Wala, ni Ender. Hindi yung tayo na pag mahulog eh. Ang tuwad. Matay ka po. Ang po. Ano nga naman ay kuha nila? Asa? Nasi ko rin net. Oh. Wow! Wow! Patay! Reds! May gas ni Ender na. Wow! Iniroy! Iniro! Iniro, please, umay. Wala, ni kusog na. Hinay lang. Lalong na ba? Lalong mo magbigat. Maglalong ka rin, oh. Wala, nagpaikusog na. Ah, video! Ah, gakurog na kamot. Nanalubot. Ah. Pero lalong pa rin, di ba? Oo. Dili man ako sumigaligo, lalam, di kayo. Wow, di ay. May tao pa ano dito. Yes, salamat, Hinera. Magpay-turbo dayon ba? May. Wah. Wah. Isa iba yung clay. Yeah. Uy, ko ano? Patay, kusog daw. Ayaw. Ito yung mga baroto. Ay, baroto pambot. Ano to? Base pag balik na siguro, pakusugan. It's so... Wow. Kahinay ko, no? Patay. Ayaw, pasugasogi. Yeah. Nagkatadahi gamay! Kuno! Nagkatadahi gamay! Patay. Hello! Kakurog na yung tao ng kamot. Hindi na maklaro ang pan. Oh. Ano ka pa yun sa Chanel Resort? Oh, pato pa si Chanel. Free trip. Di ba na? Bum.
Wala na. Hello. By Earth. Lalayo po di ay ba? Basig di na tayo balik. Basig balik. Pagbalik, bayad na. Oh. Wow. Kakuan-kuan ng tubig. Wow, di klaro man. Wow, ako. Wala na akong makita. Lalam na dyan ni kayo ba? Grabe na kayo ka-green. Bayan man kay dili mo pa ng tubig. Ito ba? Wow. Magambak-ambak. Ala, palibot na me. Ay, nuliko rati ay. Basa. Wow, ayaw mo. Ala, basing mo tuwad. Siguro na. Pit na medad do. Grabe pag kalalang dari ko. Wow, grabe. Tubig kahit mo man. Super nice. Ah, sakit. Asa ta mulibot ani? Ito siguro ta magkuha tapos busa tayo dayon. Oh, asa? Ay, oo.
Naurot na ilang energy. Kung gani makasinggit, aw. Ba, pagkatang... Alam mo, ban ko si Kadbatch. Batig din na sila yan ni Dari. Dapat. Manalas klarong tubig. Wala pa doon dito sa Chanel. Chanel. Botol sana pag... Hindi mo tindog dari. Para explore. Ay, adventure. Wow. Ay, kayo na akong taginis. Ay, di naman dahil ni taginis. Lahat to rin dito. Maram din siya balay. Nindot sa edit. Pwede Siya. mag-photo editor. Naka-photoshop man. No, di ba ako nasa-picture? At doon na mag-picture sila dito. Oo. O gani, lumot siya. Picture siguro ang naagari ba? Pang Instagram. La, apit na ta siguro sa We're slowing down, we're going there. la. Hindi na siguro tayo uli. Baba. Hindi pa siguro may uli. Wow! Gilibot na me. Ala. Punta din matuwa. Di ba na siguro tabi dito ba? Ulo. Basin mo kuhan. Sige daw. Ako mang gabidyoan. Dara. Lagi ko na kabot. Hindi ko kabot. Wala, nagliko-liko. Wala, hapit na siya labay na siguro ni 10 minutes.
Uban ko niya vibes. Kita na lang mag-adjust. Ato na lang yan. Ano. Manual. Ato yan. Wow. Lapit na ta. Woo! Garam. Kagay ba to? Asa naman itong cottage? Tura. Nakita na na ako. Fantastic. Wow. Wow. Medyo siya madala. Itumba na rin yung pagkadag ko. Hello. Joke. Prank. Isa na. Bukat siguro takay. Kapit na Diyos. Muban ko sa second batch. Muban ko. Makaubantan ako ba? Hindi ko kabot. Ano daw? Wow, yo. Wala. Woo! Mataya mo na. Wow. Dito may kaligo dito sa lalong ko, di ba? Ito sa my cottage, lalong manjud na. Sayang di makita sa camera. Sa? Kanang isa ka cottage. Katong green. Kapit
na. Pero mag 20 minutes na that shorts. Habit na ta. Pero layo pa niyo. Mang prank ko nga nahulog ako cellphone. Sa thumbnail ako mong i-prank. Uy, na-zoom. Wow! Dahil giduol. Para dyan to. Wow. Wabit na. Yo. Ayuan sa paggantuan no eh. Nana. Tumba dahil mi dari be. Ato po na usakay pod ko dara oy, di ko mapakuan. Ba, lagi libot na me. Kuya, puto siya? Mao na floating oh. Mao na floating, you know? Naglumot na lang floating. Ay, kulo mo na. Dira mi guys tambay kay pagkapoy jud kaayo, dira jud. Balik na pud ta. Munaog na daw si Marklin. Uy. Magbasa tabi. Magbasa ta. Wow! Kanto pa dadat to? Wow! Wow! Muto ko dyan dadat to! Ano sa mga explicables? Wow! Bila, muto ko dadat to! Di pa di may uli vibes? Grabe, di pa di may uli! Wala pa may uli! Michael, di nakapauli yun! Balo mo na kasi. Ato pa mi dato. Wow. Libutan na namong earth. Yeah, dito mi. One cottage. Oh. Kato mga cottage. Boy. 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 What? Oh, murag lubi siguro na ba? Gilibot na, wow. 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 Did you makita vibes? Ito man siguro tayo uli. Wow. Wow, lalom na po. Uban ko sa second batch. Wow! Balik sa dari, uy! Diyan sila yung bakanan, no? Wow! Wow! Na yung bakanan, no? Nice condition. Wow! Oh, tas lingkod. Dagay ko, ano? Wow! Ato pa isa ka cottage, oh. Oh, saan ni siya nga? Resort. Laom lagi siya rin. Asan ni nga resort? Beach resort.
pa isa, oh. Layuan na nato, oy. Rato-rato. Wow, diri na pila. Wala, oh, dagkong balod. Suga sa angin, oy. Oh, naputsi ko lagi. Oh, na siya. Wow. Kanang deck. Kasi tawag. Sayang, wala ko kabalo sa mga pangalan, Nana. Murag diving. Oh, bawal picture. Basta wala tayo renta, ha? Picture man. Wow. Unsa ka ni nga resort? Uy na, mag-net pa na siya daw. Mag-fish pa ka na. Mag-fishing. Oo. Nana kay masud atara. Uy. Uy. Wala, basig di na tayo uli. Nag-all jud ko vibes. Oh, no trespassing, no trespassing, you know. Wala, unsa to nakasulat ato RTI? Ay, nakasulat sa bato. Sulat sa bato. Wow. Unsa ka ni renta? Ay, kay nguna ko kan. Hala, unsa to? Renta Emily Suzki? Nasa bato. Oh. Saan natin? Basa daw, Rio family? Emily? Rio? Rio, Emily. Oh. Rio, Lalash, Emily. Amag sa nang sa baba. Si Nadia, ah. Ambot. I don't know. History. So, Wala, wala dito yung makita. Wala. Wala din. Wow. Wow. Wala. Wow. Fit jud kayo sa ako ang kaning life jacket ba. Yes. Wow. Unsa net oras? 10:01 sudugay jud mi dari. Unsa date karon? February 13. Oh, February 14 ugma. Na all na ka date. Mali mo Marklin. Gusto siguro nila mag-untol-untol na dari ba? Oh, nangambak sila. Oy, balis na dari, oh. Go! 1, 2, 3, go. Safe man din ang cellphone dari, oy. So kamo, dalan jud ninyo yung cellphone kung mag-nganin siya. Para pag malunod mo, apil ang cellphone. Woo! Woo! Katignaw. Ala, ako dangat. Dangat. Sama niya ako na umoy pag potential nila. Wow! Wow! Wow, apit na dyan. Wow, wow. Ambak ka. Kita na i-adjust. Ambak. Wow, uli na mi. Bye-bye. Woo! Ang bubog. Ang tawon. Woo! Kung na naman siya kita rin. Woo! Woo! Grabe ba kayo kalun? Wah. Wah. Yes. Here it is. Wow, here it is. Yes. Uli na me. Uli na me. Woo! Woo! High five. Karon na jud ko sa lag sa akong cellphone.
proven and tested. Secure jud ni ako cellphone. Wow. Yeah! iPod na siya. One, dora sa Jimuel, nagmata na! Ay, kinuna ko sila ni Sakay. Bye! Here is... Mangambak na tayo. Bye-bye! Wow! Umana. Kumapa sila na siya agad nga umana. Oh, langoy na ko oy. Oh, yes! Uy, matuwad! Hoy, ako? Ala, matuwad man. Yung pala yun. Ala, ako ba? Oh! Ako na lang mabilin dari. Langoy ta. Ambak na te. Go! And return! Ala, nangambak na sila. Bullshit. Yes, mabaw na. Oh! Hello? Mabawi. Wow! Wow! Uy, igna kung kulang mo. Dili, oy? Oh, nag-recap tapos siya.